May adlaw mga kasibya, Andoy the Wanderer here. Palahitro na dito manglaag, karuhi gayon na maghimot ta og kinilaw. Pero dili na siya kanang usual atong kinilaw. Muna siya yung style sa kinilaw nga to sa Mindanao, dito sa Cagayan de Oro, dito sa Iligan, o ubang bahin sa Mindanao. Usa man nakalahi sa itong kinilaw? Kung ang kinilaw sa Mindanao. Muna siya nakalahi. Muna siya gitawag og tabuntabon. Kaning tabuntabon, ang buhaton ano niya, buko niya in half, kwaon ang pulp, unya i-extract ang yang juice, unya isagol sa suka. Di na siya mutubo ni Sugbo, tuara niya nga ito sa Mindanao. So tanah, mangahas ko sa pag-recreate sa kinilaw sa Mindanao. Here are the ingredients. Ang atong suka nga tuba, pure ni siya nga suka, gikan ni siya sa Argao. Sunod, ang isda ang among gigamit is yellowfin tuna. Ang uban mo gamit og balasugi o kanang swordfish. Ang uban mo gamit og tangigi. Mo gamit og tamban. Ground black pepper. Salt, asin. Unya ang iyang mga ricados. Sibuyas sa Bombay. Ginger, grated ginger, akong gigrate ang luya. This one ang suha or kung wa mo isuha you can use limoncito. Siling hang and of course ang magic ingredient aning kinilaw sa Mindanao ang tabon-tabon. Ang una natong buhaton is atong kuhaon ang pulp sa tabon-tabon ug atong isagol sa atong suka. So imong i-scrape ang iyang pulp. Matod pa nila, kani ko nung tabon-tabon, doon na ni siya ay antibacterial properties. So, sa may gamit ano yung antibacterial properties sa kinilaw. Kung dili kuno kaayo fresh ang imong isda sa kinilaw, kung butangan kuno nimo tabon-tabon ang imong kinilaw, di ko na madaot imong tiyan, kay murang somehow makapatay siya sa bakterya. Kung doon na manggali sa imong isda nga gamit nga dili fresh. Kalipong tabon-tabon, matod pa nila, tuara po ni Mindanao. Di gid ko nun imutubo diri sa Cebu. Gisawayan bito na magpangita ni John Ray Nadella. Dito sa pinamungahan, wag imi kita. Next is, imuhanin siya ang pislit-pisliton. Oh, pislit-pisliton para ma-extract nimo ang iyahang juice. Muna, imuha gini siyang idot-duot o maayo. In a separate bowl, atong saon ang katong suka nga gibutangan atong pulp sa tabon-tabon. Kay ang juice na magay atong i-extract niya. Pumao ni siya. Usapod aning ganahan ang mga taga Mindanao aning tabon-tabon is kung isagol nimo ni siya sa kinilaw, ang lami sa imong kinilaw ma-upload-upload. Therefore, mawala na iyahang langsa sa isda kung doon ay tabon-tabon. Sunod is, of course, ang ato ng mga ingredients ato ng isagol. Ang sibuyas Bombay, ang kaning gigrate na to nga ginger, ang siling ahang, o ang suha. Akong paagi ani mga higala, ako pa rin siyang dugmukon. Ako ba siyang i-mix niya dugmukon? Of course, butangan ako asin. Kaning gidaghanon sa asin, I'm using the M-square method ha, or kaning mata-mata. Niya, ground black pepper. M-square method, gapon. Ako nang gidugmuk. Niya, once ma-mix na siyang maayo, dugmuk na naman mga sibuyas, ibutang din mo ang imuhang isda. This time, akong gigamit ang yellowfin na isda, mga higala. Sus, ang baho palang daan, no? Mm-hmm. Ang uban, before nila ilunod ang isda sa ilang suka sa kinilaw, ila unang hugasan o
separate nga suka ay ha nila isagol, pero para nako diretso ang uban sad nga magkilaw, butangan nila og pipino, pero dili ko anang pipino diretso ning ako. Uya, pasagdan ng kuno namo ni for 5 minutes. Then during the after that time, pwede na nimo siyang kaunon. So mao na ni ang ato ang gihimo nga kinilaw sa Mindanao, oh. Tanawa lang, oh. Wow. Ato ning tilawan. And the best part of the program, mauna ang atong pagtilaw sa atong gihimong kinilaw sa Mindanao. But before doing that, ang iyahang pares, ang tubig sa Mandawi. Be, tilawan be, tilawan. Si kalaki ni itong gihimong kinilaw. Ang ganahan ako ng yellowfin kay juicy kinisiyang nga isda. Huwag mo imong kilawan. Just the right amount of saltiness and the right amount of iyahang ka-upload. Ready ba? Kaunta, Bill? Kilaway, Bill. Kasi may kasulti sa akong gihimong kinilaw. Mingawan kas iligan, eh. Kaya naman ay tinimplahan nga ito. Ay, si Kuya, ito ba ang ito ka? So, mauto mga kasibya ang atong paghimo sa kinilaw sa Mindanao. Pero sa di pa ko hintit nga manamilit, magpasalamat una ko sa duha ka mga tao nga mo'y nagpadaan ako aning tabon-tabon. Una, akong pasalamatan si Limuel Calzada sa Northville Beach Resort diha sa Santa Fe sa Bantayan. Kay doon ang higala nga gikag iligan, gipadaan siyang tabon-tabon diri. Kaya akong gitagaan. Ikaduha ang akong professor sa College of Computer Studies sa Capitol University sa Cagayan de Oro City, si Ma'am Melanie Cadavos Iviota. Salamat kayo, Sir Limuel o Ma'am Melanie, sa inyong pagpadaog tabon-tabon kay nakahimo na gid ko aning kinilaw sa Mindanao. Daghang salamat mga kasibya sa sunod na to nga panaguban. Kini na lang si Andoy the Wanderer, pero dili ko the Wanderer karon. Andoy the Osaman. Andoy the Kinilaw Maker or Andoy the Kinilaw Expert. Di mo po ko expert. Andoy the Chef lang for the meantime. Bye-bye!